manan iti pagbayad ko. Oray siya nga rod, Mari. Parikot kumot no sa dino ti pangalaki ti pagbayad ko. Una yan ti kastoy abiyag. Awan pa'y mo ti pakitang danan mo. Naimbag pa'y kinimayang. Tada pagbayad na. Ha? Apaan ako nam dayta? Una, gaputan na panmanan idikalman ijay ilay. Iyayan ni Marlon akabits na. Anya? Katwad. Nasabat ko idikalman. Nagganas ti outfit na sika. Nag-date damanan ay ti kabits na. Una yan ni Mayang. Kaslasaan nga agpampanunot. Di nga agsapon iti panggadan na. Asaan la aday ta aggargarampang ti aramidan na. Wan nga ruda. Di nala pampanunutan ti ibo nga dahi nga aramidan na. Sayot ti awanan baeng. Oh, apay akasta ti lang ang Mars. Kasla naliday ka. Nalidayak, gaputa parikot ko ti pagbayad ko iti lending inton bigat. Ay, awan ngamin intad nila kay ko apagbayad ko. Naimbagkin ka at adan pagbayad mo. Ay, siyempre, ada talaga. Siguro, nagkita kayo manan ka ni kabits mo niya. Si kakit di man kumari. Wan ko namon, mabain ka pa'y laang. Alawan ay, nagkita kami kin ni Marlon, idi namin sanyal daw. Ang asim ha, di mo ibagbagay di sa bali, narigateng. Kat, kasanon numaamuan nila kay mo? Saan na maamuhan no awan ti mangidanon ken kwa na? Pangaasim, taaguli magkalaang. Pautangan kay ti pagbayad mo. Masaya atin may kamayang. Oh, apay akas tagilangam. Kasla naliday ka. Ada ka di palikot mo. Ay, kwa. Sumangpangaminan ni bakit ko itaalawas. Iso, pasensya ka na. Gamda ito ko man ti maudi apang nagsarita kin panagsarak ta. Ha? Madanaga na kami. Amang ano maamuan na ti may papan ka ta. Ay atiklat tamot ni bakit ko. Para itanak mi. Gitsapay lang kumatamawatam. Pasensya ka na talaga, Mayang. Ay ayatin ka, mat. Sa balilat tati panagayat ko ita asawak kan si ka. Ay na wow! Nakakasyak naman yang langam mo, Mars. Ay, itaman pa'y akasati langam. Amaw, kasla ka tay naluging aglaklah ko iti kalburo iti palingkay. Unay ka magtanari. Tilamanan pangikungkung para am kanya. Kat, ibagam ang amin no apay asad ka ita. Unaw, awanan nila bidabs kabits mo. Awan nga rodin, Mari. Ha? Anyang awan? What does it mean? Sumangpit nga minan ti asawa na itaan nga awas. Agapoy di abroad. Isungawanan Ay, ang saklap naman niya. Ay na, gusto laan, tapno sardeng amatan day tang aramid mo. Inayat ko lang tamat ni Marlo. Nga uray limad lang ang ti relasyon ni. Hoy, matungpakan sakit di Tapno mariing ka man, kas kalatay at tagtagainap. Ang mga nalipatam nga adda pamilyam, kan adda mo pamilya na. Hay, may inayat ka pang nanalaman, dang nga. Wen, isu kanut imbaga na ka ni Bet. Sumangpet ka nun di asawa ti kabit na. Nasayat no kasta. Tapno agsapol iti panggadan na. Wen nga rod nana. Kan may sa husto laeng. Di nan orayan ang maamuan ti asawa di lalaki na. Kan nangruna nila kay na. No apay matakas din ni Mayang. Saan nagpampanunod? Tila say-sayat naman ti pampanunutan na. Barang sardengan nan anana. Ta saan da kanumutan nga agsinsin nara. Hay, hanyamutan ti kastoy. Kasla nagpartak ti panagtulit ti aldaw. Ha? Kasla ka lang hindi na panalawas ang nagbayad tayo iti linding. Ngunay, nubigat pa nagbabayad manan. Ay, wan nga rod Mars. Parikot manan ti pangalaan iti pagbayad. Nang runa no kastoy nga awan pagtrabahuan. Sa bagay,
Panagsisik mo tan. Ano santa manan ati makisik ka. Anya ngay nga ro. Kadua na mare. Apay kit din na saan. Nadalos dahi at trabaho niya. Ay wala. Naku nampay. Nadaldalos dahi at trabaho kung para iti pagkwarkwartaan dahi amayang. Ay gayam. Padasak man nga ayaban numanang dan nila kay Pedring agsak ka iti talon na. Patsyamot no may dahi jay. Amumot na nakaararte. Imposible asaan ang mapilitan nga umay, kat awang mat sa bali apagkwartaan na apadpada. Sa bagay matkat di Ala, ibagam tukin ko na, bareng kayat na, mare. Nasaya at nasabat ka, Maria. Amangan no kayat mo ti umay agsik ka inton sabad daw ije talong ka. Ay wala tata, apay kit dinasaan ngay? Agyaman ak, Maria. Amangan no adapay maayabam, tapno adu kayo ko ba, tapno malpas sa dagaws. Ni Bet ngay tata, imbagayo ka din kinkwana? Saan pa yung garaw? Ala, bayan nyo tata, siya kung ti makamo amang ibaga kinkwana. Ay na, agyaman ka talaga, Maria, ha? Si kanto nga rin ti mangibaga. No adapay ti amam akayat na ti umay, ayabam latta. Wan tata. Hay na, nasaya at no kastamare. At damat lapakitang danan ta. Wan nga rod mare. Ket, duwa talaka di amapan. Imbaga nga rod ni Tata Pedring, ano adapay ka no ti mayat amaayaban, umaylat ta. Ay, apag iso, ni Mari Mayang, inak ibagakin ko na. Wan ano kayat na. Anya, umay nakayaban, nagset ka ko na, Mare. Wan, apay di mo kayat ti kwarta. Mabutungak, Mare. Jak lakit di kaya timapan ijay taltalon. Oo, uray awan. Anya? Uray jak makakit-kita iti kwarta iti makatawan. Ngam ti inak makisag ka. Taapay ngamin mabuteng ka. Mabutungak iti alinta. Ay, pakpakawan. Anya? Sika, mabuteng iti alinta? Oh my gosh, Mare. Ha? Di ta ka manlangan. Ang mga numakaisawa, paitisawa pa ka sa iram. Danga, agin bubutong kamot. Anya? Taapay ka no ang mabutang ni Kumari Mayang nga umay. Mabutang ka no iti alinta? Anya? Dandan ni ibagak kuma ang mabutang iti alinta. Ngam no alinta ti kabits na. Saan ang mabutang? Uray manaw. Pampanunutok lang amen. Nga ang mga numasair tirik nana. Ngam amok, mapilitan mat lang umay day dyan. Awan ti sa bali apakitang danan na. Uray pupuutaw. Kat, umay atap no ada pagbayad na iti linding na. Siyo na, pautangan na kumapay lang iti kwartayo. Ha? Awan namin pagbayad ko iti lending inton bigat. Promise, bayadak matlaang apaman nga adda pakitang dangan ha. Apay, di da kay nayaban nagsagay jay talon nila kay Pedring. Ay ayaban na, ngamjak kayat na, mabutang ako man. Anya, mabutang ka. Anya ko matpagbut ngam no bilang lang. Agsak ka. Ano ti alinta na? Mabutang ka talaga. Ay, uray jak makakikita iti kwarta iti makatawan. Ngam ti mapan makisak ka. Uray di tana. Bukudan dalatan Anya. Alan, pautangan na kun. Bayadak man lang. Ay na, pasensyakan. Ngam awan at talaga ti maipautang ko kan ka. Ano sa maati mapan makisak ka? Tapno aga kwarta ka. Ay na, di ka butbutang. Alin talaan, mabutang kan. Ay na, wow. Ay na, pasensyakan Mare. Nga maawan at talaga ti maipautang ko king ka. Ada tay tangdan ko anapan nakisik ka iti kalman. Ngam umdas lang apagbayad kumot iti lending ko. Di ka man ngamin agin bubutang Mare. Saan mi pa'y analpas di sa kanila kay Pedring? No kayat mo, umay ka. Ha?
No imay ka kumaidikalman, adda ko mapagbayad mo itadang nga. Agin bubutong kantumot. Mabutong ka iti alinta. Ngam di ka mat mabutong iti alinta dagiti kabits mo. Nga uray manuda. Anya! Pudnot ibagbagak saan aya? Anya, matanday ta nga ibagbagam kanyak si kabet. Di ka panunutan nga umuna, no makapasair ka itirik na. Basta pinanunot mo, ibagamlatan, salbag ka. Ay nawaw, nagalit si Mayang. Kat pudno matimbagak. Apay ang makapungtod ka, guilty ka niya. Anya! Sumardin ka man, tamangan no matungta ka. Awanan kay tibaing, ha? Di ta ka man langat. Mabutang kano iti alinta. Ngam saan mat mabutang iti agdudu mga alinta iti takdang. Tidang nga. Hay, oray lipatang agkumarita. Awan bibiyang ko. Awan masakit abakrang ko. Don't may! Awanan ba hindi di abel? Hay, jakla pampanunutan nga adalat pamat nagkaduan ni. Talaga abinurak kuntiro ka na. Nay, apay ngay maray. Anyaya timbaganakin ka. Ibagbaganakit din ang mabutang nga kano iti alinta iti talon. Ngam sa anak kano ang mabutang iti alinta iti takdang. Ay salbag da abel. Ha, makaparurod. Kat apay ang makapungtod ka ngay kumaray. Kat pudno matimbaganakin ka. Saan aya? Anya, orisi ka? Ayunam day jay abel. Katuan, ayunak ata pudno matimbaganakin ka. Agin bubutang kantumot ngamin. Mabutang ka iti alinta, ngam no alinta titakdang. Saan? Ay nawaw. Anya, may sakamat nga wanan baeng. Gumura ka, ano gumura ka? Pudnumat. Ay, nagpadaan yung kinibet. Awanan kayo iti baeng. Awan serbiyo ako mare. Salbag kayo. Tikunamkit di, guilty ka. Iswakas tao na pungtot mo. Nuamom ko mga awan aramid mo, awan makagaputap nagungot ka. Mawatam, danga. Kasta gayam, timbagada kan kamayang. Wan nga rod nana, awanan baing dagigay. Unak lakit din nagkukumari kami, ngam saan mat gayam. Ay, marurudak man. Apaya marurud ka, kat pudno mat. Anya, ay may sakamat abak-bakatan, salbag ka. May pagpada kamat iti panunot dagiti awanan baing. Pudno mat, agin bubutang kantumat nga main. Di ka kat mapanmakisak ka, tapno ada kwartam, tapno ada pagbayad mo iti linding mo. Anya, mabutang ka iti alinta. Ngam di ka ba't mabutang iti alinta nagdadakailan niya? Ay salbag ka talaga. Agyaman ka tabakit ka. Ano saan? Ang mga nulumnag ka di ka nagtakdram. No siyak ti mapagpungtot mo. Anya, ay di ka man ngamin agin aartay si ka. May bagay launay kan ka day tamayang anagan mo. Ngita, saan pa'y lang sumardang talaga at pagpungpungtotan na. Awan mo't mangiparparay. Agungat kalat na ka day. Ay nawaw. Ne, anya orasan nga mawan pay lang ni Mayang nga umay agbayad iti utang na. Wan nga rod, parikot na ati pagbayad na, tawan nga kwarta na. Awan matan ti kabits na nga main. Ay kat problema na matan ah. Bayam no saan nga umay agbayad. Makamu ti kolektor ama pa ni Jibalayda. Sa bagay, no imay ko mga min nakitang dan, ada ko mapagbayad na. Ngam agin bubutang matidang nga. Kita man tilanganan wag sabat kami. No kasta pay launay nga tatirurud na, gapo itimbaga. Nasaya at nasabat ka mayang. Papalam nga eh. Uro-urahin da ka, dagiti ka grupom, ije baba. Ha? Itangal daw, ti pa nagbabayad yu iti lindeng. San aya? Anya ko matibibiyang mo, no itangal daw, may sakamay. Na, nagbastos ka matin asong-sungbat si kamayang. Awan bibiyang mo, no itangal daw. Kan awan bibiyang mo, no adda utang ko iti lending, mawatam. Ti kulam kide, napudot ti ulam, kaputawan pagbayad mo. Awan ti mayat nagpautang kin ka.
No imay ka kung mga min nakisag kaya talon ka. Agka kumamot pagbayad mo akas kadabit ken Maria. Anya! Yung maging bubutin kan tuma nga rin. Agin arte ka. Mabutin ka kano iti alinta. Yung di ka mo, agbutang iti alinta a brown. Ay laklakayan ka tila may bagbagat. Salbag ka. Salbag no salbag. Marurod ka, gaputa po dumay. Di ka kamanlangan. Awanan ka kit di itibain. Amin kayo. Kastamatan ti bagbagayo. Awan pa'y tinasaya at ang maisawang yo. Pasig akasta. Ay, wow! Di ka agin bubutang kan agin aarte, no nagalasmet ti aramid kan ugali. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Iniurnos para iti script ni Miss Donna. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.